Ang atong topic ko karon mo kining veneration of the saint o pangaliya sa mga santos. Gani kani adto makaigsuonan sa di pa ko katoliko o sa ko sa ga tamay ni ini matud pa namo kani adto nganong kinahanglan pamanta nga mga liya sa mga santos nga hagbay naman ang patay. Pero karon makaigsuonan ato kining ipaklaro Nindot kayo ang atong pagtulunan may tungod nini makiksunan. Na may mga bulpin o papel, pwede po mo makatiknot note nini. Na sa atong mga iksoon, mga pinangga nato ito ng mga iksoon ng mga dili katoliko, sama na ko kaniad to, matod pa nila, nga ang mga katoliko na may mga santos. No? Apan ang tubag nini makiksunan, kining mga santos, ato kining grispito o giila, ng mga bayani sa atong pagtuo. Example mga kaigsuonan si Jose Rizal. Gila na to nga bayani sa atong nasud. Unsa pagka kining mga santos nga ng mao'y bayani sa atong pagtuong Kristiyanos, mga kaigsuonan? Sumao so, kini makaigsuonan nga ang atong simbahan dunay mga santos tungod sa pag-ila nga kining mga santos mao kini ang atong mga bayani sa atong pagtuo mga kaigsuonan nga Kristiyanismo. So ato akin kinis gitagaan og dakong respeto mga kaigsoonan. Ikaduhan nilang pangutana. Nganong magpatabang manta sa mga santos o sa mga balaan? Nga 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 kini lagi matud nila hagbay ra man nga mga nangamatay, no? Matud nila nganong ang mga Katoliko magpatabang man sa mga santos sa mga balaan? Mukotlo sila'g teksto aron ilang pagsupak nini, Unang Timoteo 2, versikulo 5, ngadto sa 6, matod pa nila, nag-ingon din ni, nga ang Diyos raman ang makaluwas. na din sila, so wala na yung mga santos. Wala na yung lain pang sampiton. kay eh, matod nila, ang Diyos ra ang makaluwas, ikot nila ng unang Timoteo 2, versikulo 5, ngadto sa 6. Atong tubag nga na mga sa pagluwas, no? Walay lain, kundi ang ginura, no? lain sa pagluwas sa tao kundi ang Ginoo Apan dili nato hikalimtan nga ang mga santos gimo sila sa Dios nga instrumento, no? Alang sa kaluwasan sa atong mga, kanatong mga tao, no? Dili sila manluluwas kundi dili instrumento sila para ang tao maluwas. Mao na mga Atong Atong hinumdoman makaigsonan sa giingon ni Santiago, no? Santiago 5 versikulo 16 nagingon siya diha nga ang mga pagampo sa mga taong matarong o sa mga santos dakog kahimuan nga matud pa ni matud pa ni apostol Juan sa iyang sulat sa Noybe versikulo 31 nagingon ang Dios dili mamati sa mga makasasala apan iyang pamation kadtong nagtuman sa iyang gisugo Pahutana makiksunan, kinsa maning nagtuman sa iyang kasuguan, nga iyang pamation. Sa Revelation 5 verse 8, nagingon sa diha, atong basahon, ang gingon sa Revelation 5 verse 8, sa in English nga pinulungan, nagingon sa diha, And when he had taken the book that the four best and twenty elders fell down before the lamp, heaving every one of the of the harps and golden vials full of odors which are the prayers of the saints. Nga doon mga pag mga kaigsunan sa mga santos na gidalangat to sa atubangan sa atong Diyos, mga kaigsunan. So, kini okay sila ang mga tao na nagtuman sa sugo, sa kasuguan sa atong ginoo. Nga maoy pamation sa atong Diyos pandaghan sa ato makigsunan nga dili katoliko usahay gani ang uban ako kani adto makigsunan kay 23 ka tuig man protestante masuko ko kung ako mga iyan magsigi og luhod-luho di atubangan sa mga santos tungod kay wa na ko masabti ang maong doktrina sa katoliko no Mane mga makigsunan gani masuko ang atong ubang mga igsoon no kung magpata, ta sa atong mga santos. Apan atong hinumduman mga kaigsunan nga bisan gani sa panahon ni Job, Sa dihang nakasala sa Dios ang iyang mga higala. Apan giingnan sila sa Dios adto kamo kang Hub, ug si Job magampo alang kaninyo ug pamation ko ang pagampo ni Job. Mabasa nato ni sa Job 41 versikulo 7. Mga kaigsunan, o din ni mga kaigsunan, atong masabot nga kita di ay, mga katoliko, nagkinahanglan tag intercessor, no? O tig pangamuyo, mga kaigsunan. Apan atong mga pinangga, no? Ang uban na itong mga pinangga, nga mga igsoon, nga dili katoliko, mayingon sila. Nga nang musampit o magpatabang pamanta nila, nga hagbay naman silang nangamatay. Mao na kani adto makigsunan experience nako na kay kani adto dili pag katoliko mao na kasagaran gyud nga ilabay nato sa mga pi, mga igsuon natong katoliko mao na kasagaran na mong ginagamit kani adto sa dihang protestante pag ko makigsunan no nganong magpatabang pa man mo ana nga hagbay na man ang nangamatay no mao nang ilahang ilahang rason tubag makigsunan yes tinuod ang ilang lawas patay apan buhi ang ilang kalag Kay matod pa diya ni San Mateo Gis, versikulo 28, Ayaw kahadlok sa mupatay sa imong lawas, kay dili makapatay sa kalag. Kahadlok ang Diyos na mupatay sa imong lawas, ug makapatay sa imong kalag. Din ni mga sa pagpahayag ni San Mateo, klaro nga ang kalag, dili mamatay mga kaigsyonan. Subuhi diay ay kining atong makalag kalag, mga kaigsunan. Labi na kalag sa mga balaan. Do na ba kitay pirba ni ini mga nga buhi kining makalag? kalag? Do na mga kaigsyonan. Sa pinadayag 20 bersikulo 4, Revelation 20 verse 4, sa niya, sa nakita ni Apostol Juan, no? Juan ni Bilabid, nakita niya ang makalag sa mga taong ipabunggutan tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Diyos. Nakita niya dito sa langit. So din he, atong makita nga buhi ang kalag nga naa dito sa langit katung mga tao nga mga balaan nga sa, sa atong pagtuo makaigsonan gani sa Revelation 6 verse 9 to 11 nagingon diha nga ang makalag sa mga santos nga gipamunggut og ulo mihangyo sa Dios ningon sila no mihangyo kining makalag sa mga santos nga gipamunggut og ulo miingon sila Ginoo kanus apa ba mo hukman katung mga tao? nga nagpatay kanamo sa among pagsangyaw diha kanimo no sa among pagpamatuod diha kanimo nga kining makalaga makigsunan mihangyo sila sa Dios no so din ni atong makita nga ang makalag sa mga balaan bisag patay na ang ilang lawas hagbay rang nga dugta apa nang ilang kalag buhi makigsunan didto sa Ginoo unya kita mga katoliko do na kitay gitawag og dua ka klase nga pagampo una itawag kinig adoration worship simba para lamang sa Dios no ikaduha sa latin man, sa ini makiksunan gitawag kinisyaog uh, latria no simba para lang sa Dios ikaduha veneration honor or respect no o pagtahod sa mga santos sa latin makiksunan gitawag kini og dulia mga kaiksyonan. Apan ang atong mga no nga mga dili Katoliko, mangutana sila nato. Nganong muluhod man kamo no nganong muluhod man kamo mga Katoliko sa atubangan sa mga santos. Atong hinumduman mga nga dili sala ang pagluhod atubangan sa mga ripulto no. Basta dili nato kini isipon nga Dios. Gani sa panahon ni Huswi mga kaigsunan, si Huswi atubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Dios nga adunay duha ka kirubin nga gilarawan didto o kining kirubin naglarawan kini sa duha ka manulunda no si Josue mismo makigsunan mabasa nato na sa Huswi City bersikulo 6 miapa siya atubangan sa kirubin ang atoa makigsunan luhod apan kang Josue miapa atubangan sa kirubin makigsunan atong hinumduman makigsunan nga diha sa mga larawan sa mga santos, anaa ang presensya sa Diyos, no? Mabasa na to na siya sa Hebreo 9, versikulo 5, nag-ingon, diya sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan, diya ang mga binuhat nga kirubin, na diya ang mga binuhat nga mga anghel, sila maoy timailhan sa presensya sa Diyos. So mao kina ang atong mao na nga kitang mga Katoliko ang atong simbahan adunay daghang mga larawan sa mga santos mga kaigsunan. Busa din nilang kukutob o may buntag ka na tanan. Happy Mother's Day. Dalay ko ng Diyos ka tanan mga kaigsunan.